Hello guys, good morning, good morning. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan lang buntag sa tanan. Good morning sa inyo, halabi na sa karon lang nakakita ni video. Kung mahiligong ka o traditional Hilot, karon lang kakita ni guys, tanawan niya. God bless po sa inyo tanan. Ay buntag sir. Sa ganito yung pamate. Hindi lagi sir, Gira, ata na petre. Kilindri ba o? Ah. Muli ko, muli yung niliwan ha. Oh. Mo ana og kalit na murag kurintihon ba? Na mo ana man budya niya. Tawad mo kan pala siya. Muli ko. Murag mausog ko ba, murag maundak ba, balik mo siya. Sakit di kayo siya? Sakit siya, murag ana og kalit to. Wala po siya ka ng murag sa kasakit, yan ang murag halang o unsa. Lang gamay, murag ana kumutun ba? Kumutong sakit gid siya. Sakit to siya. Mo pa pila kadlaw naman na. Nga upat na kadlaw ako ang dala. Kadlaw na. Kung ini katulog wala problema. Oh, dili wala problema. Okay ra makatulog ka, dili sa ka ng sakit. Dili man sakit to, mga pastar gida. Okay ra. Okay ra, di mo basta di ko muliho ko. Kanang pagkamata na, kanang diha na. Oo, parang magbata ko, muli kuliho ko. Kung ako yung mga kabutong, mga parang magkawag mga batsi lagi. Oo. Parang motor ko, ang motor ko, parang kakiyod, mga batsi. Sakit yun. Sa side, kalit. Oo ba? Asa mga balos ko ha? Dito sa kanin ko, taga pamang ko. Tagasa kay ka sa Taga biaw man ko. biaw. Kay Mito. Oo. Namin silingan na mo diya nga nagtatambal diri. Oo. Sa tiyan ko yung ato dito sa natok. Oo. Rabina. Rabina. Oo. Rabina kumpan. Oo. Irik lagi daw. Mm. Ako ito nagkadesiyon ko kung ano ko laban diri. Mm. Balik ko tambal. Sige. Gawasan ng konser. Kanay mo ang gipamati sa likod o sa panimalain mo mga Arthritis. ginagmay. Ano ko arthritis po. Arthritis. Asa man nga portion nimo arthritis? Huwag makakawag mga kontra, usahay, STL, diri, Sakit po, sakit. usahay, sakit po nili, usahay, makakawag kontra. Pero lami mo gano? Kami yung kontra yun noon sa kapla ko nang ibalawaran lagi siya. Wala ko musikaw na naigaw na anak, inom, sigarilyo, wala na po. Yung na naka. Muna yung makinambiro, makakampot sa kuwa. Sus, kanang hinon di man ta ka sa ubang Sa uban, kita tanan. Wala mo na. Sigarilyo inom, Hmm. medyo ang ending na grabe gina puyo na. Oh, grabe. Kabalo mo ko tatanan pero dili po ta mingon nga pondamon ta ka. Wa may ang makapaundang ra. Carmen yun. Kita ra gyud. Walay premyo nga. Wala. Premyo ta ka undang. Pangit pa po na ikaw gyud nga wala gyud. Sa to na nga desisyon. Sana lang. Sige lang. Sige. So, go sa arthritis wala na, sakit likod, arthritis, sa pilain. Wala, di ba? Mga ginagmay gyud usahay. Wala naman. Walay kutas, walay kuan. Usahay, putason ko. Usahay lang. Usahay lang. Sige itong balay nimo. Punta Biaw. Punta Biao. So yan guys, Okay. taga Punta Biao. Shout out sa inyo ha, sa mga taga Punta Biao. Or kay Mito. Puro kay Mito, hello sa inyo ha, labi na gyud sa mga suki diyan, no. Hoy, mga taga Biao. No, bago daghang kay mga taga Biao mga ni Diyos ko ha. No, mga gikan sa mga ginagmay nga kuan, sumayom ko nang ma-repair gaan kaysa nga kuan. Pila na kay edad mo sir? 50 na ko eh. 50. Pareha deta. July 6 mo ko. July ako kuan. 73. 72 ko karong November. November. November ay buwan na. Ay pagbuwan na ka, magula kag tuig. Bulan. Buwan. Sa parang nagitaan ni no. Magula sa rin, dito kalikayot. Ilang Badara na to. pero disiplina lang jud ta Oo, anak. number 1 yun na siya. No, so hello sa taga Biao no, nasa Sadere atong tabangan nga mamaayo iyang ginapamati sa kalawasan no nya labi na gyud ning likod, grabe ning likod. No, ano lang no sa mga viewers siya. Kani siya mabutan na ka sa YouTube kani. Ako YouTube channel na magawas ka. Anak na siya naka-live po ta. So, mana masayod po itong mga lagyo. No, anak man na. No? So, So, pa na yun na. so tabangan na to si Sir Mamayo. Siyempre, nabanat sa pagkampus Ginoo. Og siyempre, tanan nga mo dool diri sa kuha. Manikamot ang mamaayo mo, no? Gito sa lagyo, sa mga dool. Manikamot ang mamaayo mo. Kutob sa kumahimo, no? Kaya kahit di natin kinapamatis kalawasan. Ayan, og sa karon lang po kakita ng video, please subscribe. I-click lang ang bell button para update ka sa kung ina-upload matag adlaw. Comment, like, and share po my YouTube channel. Ayan. Comment lang mo guys, pangutana mo no kung sa inyong parang labi na sa inyong pamatis kalawasan nga karon
wala gyapon mamayo inyo gyapon ginadala-dala. Comment lang basig makatabang ta. No, taga Digo City ko guys ha. Nya tanawag nang mag-friend sa ko ano kay Facebook. Eric Hilot ang traditional mo na kong Facebook page na ko og sa karon na po nakakita ni regular viewers o Facebook friends. Og shout out po sa top 3 countries viewers. India, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Ug sa lahat po ng mga OFW. God bless po sa inyo. Ayan, sa magsugod ako pilot guys. Shout out po sa Gabiaw. Ngayon, tanggalay mo t-shirt sir. Muli ako yung action gari mo. Pagmukuan yun siya ba? Kanang-ana. Di okay ra, sa kakamot. Usahay, mukuan siya. Mutukar siya usahay ba? Sige, sige. Kulot ta, kulot. Kulot, ubo. Okay ra? Okay, sir. Kamot na to, kamot. Relax lang, muna rin natugtog. Gamay. Pero sa pag up. Kuskus ko gamay sir, gamay lang kay kuskus. Up na tama. Wala ko kat ang ipit ba? Muli ako yung mga bukuliktas na. Dari sa kane, Hindi ipit ah. sa too. Suto nga akong diya. Okay na kana? Okay na sari. Dali ra magkatuod. Hindi, tutunan ko sa sila yan. Ikuhan ko niya sila. Ito di ko, mga likado po. Di man po disud kayo ang address. Hindi mo ito di sila, kitang po ito. Masiro po ko rin, masiro po ito. Mutanan lang kagawas. Di na buday kayo magdagmalong. Hindi na ba ito? Sige nga. Sige tayo pangalan sir. Kinahol. Jiri Cabriles. Pangalan lang. Jiri. Jire. Kita sila kung gratis na.
Sulay na gyud. Huwag sir. So, na po sir. Papo sir, brinda. Ana ka YouTube ugma. Sikat na taras. Ha? Sikat na taras.
gamay. Eh, Nagabasa kag hapon gabi. oo. Masa, habat, tunas, ligo. Ana. Hindi ko na kahapon, unta ko lang, kumsirong ko. Oh, nya pili ini kulis balay di ka nagimasa. Hindi na eh. Masa, habat, tunas. Hindi ko sir eh. Kumsirong ako eh. Hindi ko tulog eh. Saya di kaya kaya mabasak dito pa. Gani. Kung unang ganun sir. Mo ni pas mo los. Oh, pas mo kami. Pas mo sukusog na. Mag-explain ko sa imo ha, sir. Paminawa ko ha. Kay importante kini sa tuang kalawasan, no? Paminawa ko. Pwede po nimo ni madala sa uban nimo mga kaila, parente. Kani dire, mao ni balay-balay sa uric acid kani sugar. Tama juga sir. Ay kalimot ha, Tama. uric acid Hmm. kani sugar. So mo ni bugat nga problema sa tao kung naana, no? So, kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Nakagad sir. Ha? Dire soft drinks, kape, juice, ha? Nakagad sir. Ganun sir. Adi. Dire wala na. Wala ko. Kaya di na to ni bungkagon, magkadugay, magkabugat ni ha. Yung biyan ako ng mga bisog yun. Sabi sugar na ganun ko sir. Sorry. Talang ta. Agi sir. Agi. Gamay ha. Kasi. Di na to ni bungkagon, bugat na kayo ng dugay. Ayun sir. Ganun yun. Kaya naman ako. Talang kay para maayo. Oo. Talang butang. Agi. Agi sir. Lagi ha. Sorry. Ha. Okay na. Ibang talang kay baga-baga na yung alcohol ani. Kaya butang. Oh, gano'n sir. Agi. Kani osteoarthritis na kani. Tigil. Agi sir. Gano'n sir. Kung gamay kay para magaan ang lawas. Oh, dapat juga sir. Bugat ni mong lawas ba? Bukan lagi sir. Agi. Sir. Oh. Sir. Selamat. Karon ba gini na ang hilap? Oh, karena pokoknya kayak yang lagi pintu mo sir, pwede mo. Majukan mo yun sir. Apa tadi gino sir? Sir, Ay kay nakaingon nimo. oh, hindi ka na mo sir. Matujuk ko kay ako na ipilit ang kan batik kay. Kung tawa lang ako, pang-ayar ako. Sama kaya lang. Punta pinamayo na sir. Ito pagkinabuhi sir ba? Yan, so na to pagtrabaho natin gipamati. Ano sir guys sir eh? Kaya sige na tayo pati yung pagkinabuhi sir. Ito pa yung tatapamilya. Ano sir, pamilya.
Ano sir? Larga tanan niya akong hilot. Ha? Tanan sakit. Apa na sir? Kaya nang guna tugod. Hindi na maayo ito. Ay, trabaho sir ba? Ay! Siyempre, pinagpapalala sir. Try mo sir. Ha? Parang po kita panghirap ng premyo mo. Mamay ko ta. Salamat. Gato sir ka na makatabang na gyud ta. Wag na sir. Pumayo po ta. Kay isod man po kay natay kita pamatigot. Tama juga sir. Tama juga. Sir. No. Kara, Oh, kira sir. yung mulayas ni mga bugat sa lawas. Tama dito bukit ang mga sir. Ah, init na ka oh. Ano gani? Ini na bugnaw kay ka ba? Nalilak ko ito tapos sir. Hindi na akong tapos sa lawas. At mereka man sir kina akong ginawa kini sa ginawa hapos. Ano? Init na mong lawas ha. Ang bati na ginawa. Pag init atong lawas, butbas sa but, ang atong dugo nagsarkular na. Ha? Sir, hindi na bawal dyan sir, no? Ha? Hindi bawal dyan. Oh, singot uga mo na bantayan na to. Sir, mga pagkaon sir, hindi mga bawal sir. Kung magbawal ka sa pagkaon, siyempre ka ng isda nga na ikiliskis, bawal na. Biskit, may imbes. Isda nga na ikaliskis, bawal, pasayan, loko, nalimango, lamang loob sa hayop, ha? Hindi po pagkaon na sir, kita lang ko na, lagi practice na. Kaon ko to, pero dili po pa magante. Gulay gud ang dapis. Gulay yun, ito tama yun sir. Na kay matanuman sinong lugar, tanong-tanong po. Sorry, hindi gulay, wala pa sir. Ito, Oh, kasi. Ya, ako di bati sir. Ano kung hindi ka naman rin. Kumulingo, kumulingi ka, masakit, magkabit. Kasabagan, kan? Ito na ba si mga ba? Kalau di lain maka mahirap si madrasah, mahirap juga. bakit kita gabiaw man hindi ba? Baka menggunakan pintu madrasah sudah juga. Apo to na ni diri nga pinakalakaw. Niya sakit na daw kay lawas. Dasar, sudah kemudian. Silakan dari sabi ko. Karon ang gugma di ayo kaligo ha. Pwede naman, minggo no. Kataran. Bis. Pwede na. Bibis? Aglanes. Domingo. Mantap. May buntag boss. Dayon pre, dayon. Dari mana lagi rekilot no? Ay. Muna ka na nagpasuroyon ko sa kuang attorney ba kay? Ano ba? Asmari. Relax pa, relax. Asmari. Tulog pa, tulog. Pwede mo sa? Manghilot sa ko pre. Pwede mo sa? Intiro. Tira. Sayo kay ani si sir kay patiskitas likod.
nanti sir, mabigat sir. Hmm. Ang basero po to, yung makundak-kundak, babat sir. Oh, good. Mga yun na. Singot ugar gyud na sir. Milo pre. Yan. Nainay lang. Sa pagbasa, mga lawa ha? Ada sir, ini akan rumah sekali po. Tadi perlu beli terus nih, ada. Kira? Ang hilot sa kopre. Kira pre. Aslan dia. Ato sa ning referon si sir kay sayo kay nene. Jadi guru juga siya, di ko yung appointment ng lain. When early bird catches early worm. Parihara ba ni kita na to? Oo ba?
Kasi, Dito may. kasi, uy. Kasi, uy. Ayun ang mga, ayun. Sir. Uy, sir. Grabe rin mong panuhot. Pag tigong naman ni Mani. Tama niyo, sir. Tama niyo. Grabe rin mong alkansiya ni mo panuhot ba? Para mo kasi masayro tao sa ikadlaw ba? Magani. Ni kamot puta kay di puta kay kaon pod o di putam ni kamot. Ang yamat kayo sir. Oo. Para ba na kanang diha lapit mo kasi imong dughan. Pwede mo kasing-kasing kumo. Kung sa di ka ginawa. Delikado kayo na. Panuot mo na. Tungod yan. Ano ito ba kita niyo kung mahilot tayo nga. Ayun. Ana yun ang ni kamot puta kay di putam ni kamot. Sa ito ka pamilya. Kayo. Natural do na nga panuhoton kita sir kinaning kamot man. Panuhoton gitong tapulan. Usahay ko na sa Samo ta gitong kugihan. Okay ra? Usahay ko na sa kadlaw. Masayro ako. Ta ano? Kaling kibiyaw. Kaling kibiyaw man ang muruta. Gani. Daga man mga. Kailan ka sa kong iyaan diha? Ano ba kibiyaw sir? Si Esther Mawan. Tagmawan. Ah, Ano sa mga mga. daghan ang bukong natabangan diha makalakaw sa inyong biyaw. Hmm. Kira? Sulay na gino. So ano sir eh. Pinto ko din po sir. Pagkarap ko mahilot tayo. Okay tayo. Ni kaliban sinigbalik kay kausara gi-repair. Sir. Kira? Is nagluwag ang ginawa. Ang ginawa eh. Di mo ni pwede ka ito ng kitikon eh. Tapos yung sa tuyo sir. Di na taminom. Basta mas makaya pa. Ha? Biyaan yun, mas makaya pa babiyaan. Isip nga, wala sa kahon, tagsana lang ka. Di tayo yung bibiyaan, di pa yung gumintam biyaan. Sa kay, Yung isa kahon, di isa sa kabutilyan lang. sa kay, isang kayo natin matiyon. Ha? Isang kayo. Ay, ito magkapangilan mo. Sa ato ito niya. Pagkamay. Apya. Saman. Ha? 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 Ano na lang? Importante naman siya, no? Ha? Pero ito. Sa ikapaglayan pa, Ay, kina. Naingnan ko. oh, para di ko sila nga, para ako asa yung ako mag-iinot ay. Ya. Tapos sila ka naman nga, pilot din rin daw, ikaw ah. Sige, para ko ako kita. Saya ada kita ko pa ng inom. Ah. Batok. Ito mo sa sa tayo. Yung driver van ba? Ah, oo, oo. Eh, bus. Sige, kumay no. Kung mana ka nang maminod ang iyong kamot, yung drive ka. Yung basa ba, walang init. Oh, lagi nandun naman yun. Mo na. Yang ini, timulan na kapon. Mo na. Sakit iya na siya, pero madugay na. Kung ano na. Nandun naman yun. Kaya magkramang ko na siya. Oh, Yung magkamot, mag-anak ko. anak nandun naman yun ka.
Ano nga. Ingaw ng pitik-pitik. Kape preo. Lo. Pagkahi. Buntag. Bihod. Ang hindi nga na niya, sir, kaya kita palingkuron. Pero yun, dugay pa. Dara na ta. Ay, tara. Ilan naman na edad, boss? Pinta ko eh. Ha? Pinta ko itong July 6. 50 pa? 1973 man ko. July 6.